RMN Listen Win Anodan Basket Edition Ang Team DXDC ani nga karon sa may Barangay Leon Garcia Agdoning Dakbayan sa Davao. Syempre ang atong mission mga kasama, i-turn over kining atong dala nga basket na alang sa atong RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Karon mga oras mga kasama, nanatay nakita ang atag balay na minaw sa DXDC. Ila-ilahon na nato siya. Pangalan na to? Susan Madus, ma'am. Nganong DXDC ang ginapaminaw ni Ate Susan? Ganaan lang po. Sa balita lang pa nagkakuan kayo, nagapokus. Sige. Tay kung taw-taw naman ka naminaw sa DXDC, pwede ka maghatag og mga programa nga madungog sa DXDC matag adlaw te. Kuskus batikos, kuskus batikos. Og straight to the point. Kuskus batikos og straight to the point. Madungog ba nato na sa DXDC mga kasama? Sakto ang tubag ni Ate. Kay sakto imong tubag. Mudawat ka sa atong usa ka basket. Isawsaw na to ang unod sa basket. Unsay naa dira sa basket eh? Itlog. Itlog. Slice, spice ham, o bulad, o Mantika. mantika. Ah, yes. Ay, exercise kasulti nimo sa DXDC te. Dahan kayong salamat sa papinyo. Wala ko kabaluan. Wala ka nag-expect no nga maabot ang DXDC baabtan ka nga naminaw karong buntaga. Yes, ma'am. Ay, ko nagdahong kadawaton kong dili. Congratulations te and gikan sa Team DXDC. Kauban si Radyoman Joy Baray kini si Radyoman Aimee ginita tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition